babaeng babae nga iso nga nagatindog para iproklama ang pulong sa Ginoo kag inisya adugay naman ginagamit sa Ginoo kag sunog sa iyang testimony may aras siya nga duha ka daughter charge dito sa layog nga lugar sa Sityo Badyangon kag sa Sityo Bagang kag ang iya sini nga charge arat dilat sa Sityo Batasan. So siguro hindi ko na paghihambal kay kung basi mo sobrahan ang hambal ko karon. Kaya ako nabalaan nga alagad sa Ginoo, ginagamit sa Ginoo, kag may mga karniro, kaging tugyan ang Diyos sa iya, na iya ginapahalap, siya subong ang instrumento, trumpa sa Diyos, na magadala, magadulong sa aton sa minsay sa pulong sa Ginoo, buksan aton aton kasing-kasing, kag tugutan aton ang pulong sa Ginoo, maghambal sa aton, paagi sa iya kinabuhi, so ginahatak ko ang panahon sa pagdala sa pulong sa Ginoo, alagad sa Ginoo, kag amo siya sugong magadulong sa aton sa pagkaon espiritual, walay liwan ang aton nga speaker, Pastora Lorna Tiatson. Talapakan nato na aton mga Diyos, o natak ko ang bukos ng panahon para sa iya. Thank you, great Pastor. Good morning, everyone. God is good and all the time. Praise the Lord now and forever. Palakpakan nato na tumoy nga Dios. Amen. Hallelujah. Abi nyo mag-praise ta ha. So dalay gon gid ang Ginoo sa atong kinabuhi tungod kay nganong naa ka diri ron. Amen. Not only to witness but to thank God sa tanan nga kaayo niya sa atong kinabuhi. Now this is your birthday. Tama? Why? Every day is our birthday. Kay gina-extend sa Ginoo atong kinabuhi. Amen ba? Amen. So, na-touch ko sa doxology sa mga kabataan. Gikuha ka sa Dios, gikan sa Iko, gimold ka ni Lord sa Iapulo, ginorture ka, abon mabalani mo ang tama, tagmalik. Amen. So, maimot-imot ako kagain na ginapunggan ko lang. Dalay gunggit ang Dios. So, ito na, ina-appreciate ko din ang kayo sa Ginoo tungod kay in behalf sa tanan nga mga kakulangan ta sa servant ni Lord, but God is still wala ginagkulang sa atong kinabuhi alin sang gitawag niya kita to serve Him. Wala kita nag-alagad sa tao kundi sa Dios. Amen. Because God is good in, God is good in our life alin sang gitawag niya kita sa pag-alagad sa iya. Di ko lang git ma ano ang pasensya lang git mo sa nag-imot-imot ako padali tungod kay once nga chindihon mo ang pulong sa Ginoo kag ang alawiton tandugon ka git sa Dios. Salamat sa pag-invite, Pastor. Salamat git sa kahigayunan nga gintagaan niyo ko sa panahon to praise the gospel of God sa pag-encourage sa ato atanan nga karon ang adlaw sa pagpasalamat. Kung ginakulbaan ako gamay, tungod kay, I know nga damo mga pastors diri, no? So, sa sili ni Pastor nga, duha ka, Luther Church, gracias ang Ginoo nga nahimo na hindi na mo, no? Tungod kay, ginggamit kami sa Ginoo, so, gin-extend po sa Ginoo nga buluhat doon, tungod kay may mga purpose siya. Singa na imong katupad, maayogin ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Kaya nga luman, kisa ikaw ka special nga gintawag sa Dios. Hallelujah. So ang text na gihatag o natin sa atong atuba, Psalms 92 verse 1 na maayong butang ang pagpasalamat sa Ginoo. Maayong ba? Amen. Amen. That's why walay rason nga di ka magpasalamat sa Dios. Amen? Amen. Maayong malang butang, balatian mo nang sa malang butang, pasalamatan ginato ang atong buhi na Dios. Hallelujah. So sa akong tema, parang gisaya ko kamay kaya ako mag-gumimbro dito, saksak sinagol. No? Ilongga, pero na nga na may Cebuana gamay. So, the right way of thanksgiving, ang tama nga pamaagi sa pagpasalamat. Kunsay gihapon sa maayong butang ang pagpasalamat sa Ginoo. Kay
Kinahanglan yun sa Dios ang tama nga pamaagi sa pagpasalamat. Kay daghan ang pasalamat nga mali ang pagpamaagi. Right? Bago kita mag-umpisa sini, ato na naipagahanyo ng presensya sa Ginoo, let us pray. Heavenly Father, once again, Lord, we thank you so much for everything you have done in our life. Lord, I know ang wala ikaw sa among kinabuhi, wala kami Ginoo sa may mahimo. Nagatindog kami Ginoo sa mga pulong, nagatindog kami sa kamaduran. Tungod ko magatindog kami Ginoo sa kaalam kagihibalo nga ara sa amon, hindi namon Ginoo pakilala ang kaayo mo sa kinabuhi namon. Lord, balani mo nga ang tao kung wala ikaw, lose control kami. But we thank you so much for your guided Lord. Naging lead mo kami to obey God sa imong mga plano sa among kinabuhi. But thank you so much for this morning na ikaw magpakihambal Ginoo sa matag isa karon. Ikaw magatandog Ginoo sa matag isa kakasingsasing na hindi Ginoo sa maayo lamang ang mautang kami magpasalamat. In everything, Lord, pasalamatan ka namon. Yes. Ablasa ang imo alagad Ginoo mightily. Tuwad Ginoo wala ginamo sa mahimo kung wala ikaw. Ang imo nawong, ang imo kalig-on, ang imo Ginoo pagka-Dios ang makita sa imo alagad. Hindi Ginoo ang mga makulangan kag kakulian sa imo alagad Ginoo. Because you are God is good in our life. Dalayon ka, we magnify your holy name, O God. Ginasali ka, ginatugyan naman dila sa iwang tanan. Nga amon pagkabuhaton, kag imo mga pulong, ang mga kapangiputar sa matigisa sa kinabuhi. In Jesus' name, Amen, Amen. Dalay kong ang Diyos sa walay katapusan. The right way of thanksgiving, ang tama ang pamaagi sa pagpasalamat. Hello? Amen. We are grateful for everything tungod kay gipalangga ta sa Diyos. Amen? Amen? Because of the grace of God, ari ka subong. Amen? Gracious sa Diyos na lang kung pangalanggat ka. Kay kung dili gracious sa Diyos, wala ka namang kilala sa Diyos. Amen? Amen. Kung di tungod sa gracious sa Diyos, wala ka subong na nagpapasalamat sa Diyos. Tama? We are grateful tungod sa isang pulong sa Ginoo. And Deuteronomy chapter 8 verse 10. Magkaon ka, kag mabusog, kag magapang ang maayo ka sa Ginoo. Amen? Amen. Gikutom ka man ron, busog ka man karon, but ang Diyos magapang ang maayo sa imo. Kay busgod man taro ni Pastor silang handa. Pagutuman daw mo ron, kumaminaw mo, time na ako, half hour. Pero di mo maminaw, duha na ko pauras para burot ang ilang ilaw to. Hallelujah. Ako na siya ang siling sa Ginoo, magkaon ka, kag mabusog, kag magapang ang maayo ka sa Ginoo. Nga imo Dios tuwod sa maayong duta nga ginhatag niya sa imo. Ayaw ingon nga nagmahay ka asa kang butang, asa kang ibutang sa Ginoo. Pasalamatan mo ang Dios kay ibutang ka dira, no? Gipakilala sa Dios ang iyang pagkamilagroso kay buhato niya ang mga butang nga wala pa nimo na angkon. Ihatag niya sa imo. Amen. Amen. Mao ra kaayong Ginoo sa atong kinabuhi nagapromisa siya. We are grateful for everything. Tuwad kay ang Diyos, wala na kulang. Amen? Amen. Imbihap sa tao na ko'y kulang sa Ginoo. Amen? Pagpunta kulang sa Ginoo, kinsa diri wala'y kulang, Pastor. Amen. Hallelujah. No? Nalungguman ko sa kay Pastor doon. No? Kinsa diri gusto pa talangin na, taas ka mo at musigit, huwag amen, amen, ayon ko. Wala ko nagbantay ba? No? Pero ni Idol, na wala pa siya, wala pa ko nag-email, nagbukot ako sa akong bulsa, kay mo hatag. So, wala na, wala na lang pagkuhan ba? Pero nung kita, sige no, atong kasing-kasing. Amen? O sa iyo, ba, parang doon na ito. Dalit mo lito. Amen ba? Muna sa iyo sa mga versikulo, dalit mo rison, prubudlay ka ayo tumanon. Amen? Hallelujah. Dalay kong din ang Ginoo. Mabusog ka! Amen! Kung magkaon ka, sang ipakaon sa imo. Pero kung di ka magkaon, gusto mo sir ka, mahay ka muli. Kaya di gusto mo ka. No? In material, but now we are now in spiritual. Maayong duta ang ihatag sa Ginoo sa imo. Ano ay huwag mo ni umas sa maayong, kundi huwag ka kaani. Hallelujah. In spiritual,
wala mang good name mo, gitubag ang tawag sa Dios, di ka kaambod sa promesa niya. Amen. Amen. 8 verse 17 to 18. From this the Jews develop a practice of giving thanks. Sa mga Hudyo sa una, nagapractice na sila sa pagpasalamat sa Ginoo. And until now, sa atua, Lord, dililing man na dilit ang Hudyo, wala kayo labo. Nakailabo. Kay gi-expense sa ginoyang kamot sa mga hinti, kay mga hinti, mga patinggilan, manggol. Pero ang Ginoo nagigugma sa ato, nao hindi na kita patinggilan. And nag-i-practice! So, una pa nga ng panahon, in the Old Testament, gi-practice na sa Ginoo ang pagpasalamat until now sa ato aron. Amen? Yes. No? Bisan pa sa kadakaunin mo. Tanani mga buhaton, kanay kagdakok mga butang. For every meal, no matter how small. Bisan sa kadakaw mo, bisan pa pala nga, sa luyot na nga da. Pasalamati ang Diyos. Ayaw ingon nga, pizza maguti, salamat Lord sa pizza. So maray kamuti, salamat. Hello, pasalamati ang Diyos. Because that is the gift of God. Naging hatag niya sa imo ha. Number one, kaya ingon na ko, the right way of thanksgiving. Priceless worship. In Mark 12 verse 44, kay sila tanan nag-amot gikan sa ilang kabuganaan, apan siya sa iya kinawaton nagbutang sang tanan niya bisan ang tanan nga iya inumpang abuhi. Sino ini siya? Ikaw ba lang eh? Amen. Nagsinin na yung sinanay amen kay Baluman siya sa buong. Balong mga babae, pinakapupre, pero ang pinakadabes ihatag niya kay Lord. Wala siya nang ngirin-ngirin, ako nang usahay, yun, day, ako na itong Diyos! Alive, alive, alive. Dito sa barangay namon, sila yung isang pasto, isang kapitan. Sa sunod ganit, Pastora Darlene, di ka mo po ha itong nag-praise nga, mura itong katulugon. Katulugon pang leader, katulugon po lang. Nagatindog. Aw ka, ingna ko si Pastor Lorna, kaya walang busy man siya, ingna lang nga. Isa si Christmas party lang mga praise in worship. Kaya namingaw may sa iya, haka nang balikod niya pagdaig ba? Yes! Laka lang ang kapitan na nag-request sa buhay ng mga pagdaig. Kita, dapat amuman sina. Amen? Amen! Wala ganito kayo, Jesus. Wala pa kakilalagin kayo kay Jesus. Namo na siya nga, sining sa Ginoo, wala'y pugong-pugong! Amen! Pagkaing si Ginoo, bisagot ang bangko, sige lang, iayabon! Hallelujah! Isang mauipit-ipit na kwarta, sige lang Lord, ay umaanaan po. Amen! Amen! Hallelujah! That is the priceless of worship. Pabi mo kung wala sang punang imong ginhatag, wala sang kalipay, wala'y kapuslanan ng imong gihatag. Amen! Wala'y bili. Abi nato ang atong galing na paghatag, that is worship God. Yes! Di nga nga, yes Lord, hallelujah, praise the Lord and I don't have, that is worship. May arap pa po lang. Ang imong kinitaan. Amen. Ang paghatag ni mo, that is worship God. Amen. Yes. Every act of giving can be an expression of worship. Kung maghatag di ay ka, mabuhat ka sa paghatag, that is worship. Not only to sing a song. Hindi lang sa kanta-kanta. Amen? And that is a loving obedience. Nagigugma ka kag nagpuman ka sa Diyos. Pastor, pwede ba po mag-worship? Nawala'y hatag? Ikaw na anak kay Balo, kay Ginoo, alam po kay Balo sa imo mag-promesa. Kung makabatol mag-promesa po niya. Kaya naman, pwede ba ka mag-worship na wala ihatag? Mo na usahay kita, mo worship ta, wala ta ihatag. Mo na ang mapalpati ng balas ng sayaw. Di ka mahatag ang kusog. Lalo ang kusog. Unaging ang sa Ginoo, ganit, tagaan ni magbili ang tanan ni magihimo. Una, kaya, wala ka itong ihatag na ano man i-offer, but your life, your strength ihatag sa Ginoo. O paano ka ba? Maayog yun! Maayog yun! Maayog yun! Maayog yun! Ako, hindi mo feel na maayong Ginoo siya ang ginabuhi. Hallelujah! Palakpakan na ito ng Diyos! Maayog ka ba? Dahil mo ang ano? Hindi nga, wala mo pala.
Grabe. Abi nyo, sa hatag lang. Abi nyo, sa worship lang. Tanan nyo, butang dapat natin ihatag sa Diyos ang pinaka-the best. Hallelujah. When we present God, ang ipresente mo sa Ginoo, the best. Na kusog. The best na time. The best na talent. The best for na treasure. Itong ipagot-tago ni mo para sa iya. Ayaw itong dili para sa iya. Ihatag ni mo para sa iya. Hallelujah. Gimotivate ni Lord ang atong heart. God mold us. Gimolta sa Ginoo, ginapurify niya atong heart. Ukun sa patakamati nag-anon sa iya sa gamay ng abutang. Amen? Amen. Inay mong tatupad, ang Diyos nag-mold sa imo. Ang Diyos nag-mold sa imo. Amen. Hallelujah. Dili, Pastor. Dili, kinsariha. Ang Diyos o maminaw ka sa pulong sa Diyos. Dapat iba mo nga ang Diyos nag-provide sa tanan? Amen. Amen. God's provide number two. God's provides and Proverbs chapter 12 verse 11. Those who work their land will have abundant food. Dili ka pagutuman sa Diyos. Amen. Amen. No? Bisag usahay, maumaong na lang, pero wala ka pa managot man. No? Ang Diyos nagahimuno sa atong kinanglan. Siya git ang nag-provide. Amen ba? Yes. No? You have abundant food. May dumagani kasapat. No? Dear Tag-Squirrel, ang dear ang iyang ugali, dili siya kahibalo mag-tipon sang say pagkaugma. No? Ang spirit, hilig siya mag-tipon. Pag-abot sa winter, wala git siya sang taunon, but pag-abot sa adlaw, wala gihapon gipasagdan siya sa Diyos. Abi nyo, sa'yo natoko, kag-unsa na sa itong kinabuhi, wala ka gipasagdan sa Diyos. Amen. Bisag may naaka, bisag may wala ka, wala ka gipasagdan sa Diyos. Amen? Amen. Palakpaki ang Diyos. Amen? Amen. Amay na siya ang Ginoo sa itong kinabuhi. God represent us. Sa paano siya naghalong sa itong ang kinabuhi. Kung paano niya tagitipikan. Ang Diyos able git sa tanang natingon. Amen? Able git ang Diyos sa tanang natingon. Sa atong trabaho, sa pagluwas niya sa ato, sa future, gisugatan niya atong mga needs. He meet our needs every day. Amen? Amen. Di ka malipay na ang ipakaong ka sa Diyos adaw-adaw. Tumad kay gusto sa Diyos nga magpasalamat ka sa tama nga pamaagi. Ayaw itong magpasalamat ka na mong kok. Pulang ko, magaling sa amuha. Nakumpot ka ba? Ayaw na lang. Nudit ka panalanginan sa Diyos. Mga nasilinga din sa ilong pabasahon ko, ang nagaumas ang iaduta, may madamong ka na nun. Apang ang nagasunod sa walay polos, mawadaan sa paghamok. Di ka ba nung magdiskarte kung ano na imo pang buhian kay nagasunod ka sa walay kapuslanan. But kung nagasunod ka sa kay Lord, in Proverbs 12 verse 11, di kagid papagatuman ni Lord. Amen? Amen. Nung magdamo ka kalanon ang gi-prepare ni Lord para sa imo ma. Amen. In Deuteronomy chapter 24 verse 19, kung mag-aani ka sa imo alanyon, sa imo uma, kaya nalaman natin ikaw umamanggin maliban sa neganegosyo, pag malipatan ang mga nilaylay sa imo uma, dili ka magbalik sa pagkuha sini. Okay, may aranga, kwan, promise, mangin iya ini sa mga manlulugayaw. Muna ang atipan ninyo ang inyong mabisita. Salamat, Pastor, sa pag-atipan sa mga amon. Thank you so much. Ipakao niyo kami. Okay? Para ini sa mga ilo, at para ini sa mga balo, no? Nga babae, agon nga pakamayuhon ka sa Ginoo nga imo Dios, sa tanan nga binuhatan sa imo kamot. Amen. Amen. Sa hilig sa mga ayaw panigpot katong biling nga harvest imo manog harvest. Kulata nga may magsaghaw aron panalanginan ka. Amen. Amen. Kay pakamayuhon sa Dios ang tanan nga ginabuhat sa imo kamot. Hallelujah. Ano gingon? Ano man ta nang tumulong ka magpista mo biling? Tugot sa Diyos, ay aron panalanginan ka. No? Kapit pa kung wala kagahatag kay Lord, amo na lang ang purpose para mo panalanginan ka. Hallelujah! Glory to God! Tama, di ba? Kung ito ipit, magawa ka ganun,
galagaw draw sa mga sinudra, pisan, mga tao. Hallelujah. Glory to God. Diba? Apo na ang Ginoo kaayo. Nung giriman niya na, dili na sa ato sa mga tao kung nadili mo hatag sa Ginoo. Hindi na nagigaw. Ginood ba? Hindi mo hatag sa Ginoo. Ibilan na lang sa mag-harvest ang iyang uma aron nga may makahatag siya sa Ginoo. Aron na lang ginan siya. Hallelujah! God's proof sa iyo Bible! No? The Bible provision! No? Work while we are, while we can. No? Serve what we can. Share what we can. Trust God to meet our needs. Amen. Samtang gusto mo pa mag-alagad, samtang gusto mo pa mag-daig, samtang gusto mo pa mag-share sa kulong sa Diyos, i-share! Ipag-abot sa nga daw, kung wala pa na i-boses, di nakaka-share. Amen? Kaya naabot ako sa abot ko sa una, 2016, wala ko i-boses. Football, dua ka bulan ata. Salamat sa Ginoo sa dog alternatibo ang igamit sa Dios na nakabalik sa Ginoo. Ginoo, gayon na lang ako. Ayaw pa ka sa tanan. Siling sa mga membro. Pastura, hindi kami magsugot pa nga. Wala pa na boses. Di naghimo sila sa blackboard. Kaya di na akong katos nga. Siluat na. Amoni, atong tema, amoni. Ginaano ko na lang daw lecture. No, pero sila na hindi ko magsugot, pastura, nga hindi kami makaistorya. So nag-ambag-ambag sila makasang herbal para makaistorya ko. Dalagun gid ang Ginoo. Do, among nang pamagi, para makatag sila. Pero may sugan. No? So, panaganay ko makita ni mo ang imong alagad. Ayaw mo lang ta, nga may definisya siya bago tagaan. Ayaw mo lang ta, wala siya sudan bago may ngayon pastor sa gano. Wala mo lagi pagkabos, wala siya sudan, mong tagaan. No? Hallelujah! Number three! Hallelujah! The best gift. What is the best gift na ginapangita sa Diyos? The best gift na ginregalo ni mo kay Lord unsa man. Ang Diyos nagregalo sa imo sa pinaka-the best nga regalo sa everlasting life. Sa iyang pamatayon sa ibabaw sa cross sa Calvary. You know kung ano ang best gift naging hatag ni King Solomon sa Diyos? Sa panahon sa birthday niya? And Second Chronicles? Nabasahan niyo dira? Sa panahon sa birthday ni King Solomon, he wanted to God to give to God a much greater gift than sa iya birthday. Usahay sa birthday na ito, usahay atong gusto. Regaluhan sa kong imong ninong o Christmas ganit tagaan ka regalo, di ba? Kanya may nung kag-ulagit siya ng kwansa ko, nag-greet ako, happy birthday. Sunggot-sunggot, wala regalo, sunggot. Pero si King Solomon, sa iyang birthday, ginigaluhan niya ang Diyos. Wow. He built a great building, a great temple. Yes. Wala siya naging on Lord, regalohin ko, ako ang regalo sa iyo, Ginoo. Ginoo, kay ikaw ang nagtipig sa ako ang kinabuhi. Amen. No? Now this is your birthday. Muna nga muhatag ko sa birthday of God, kaya everything is our birthday. Ayaw yung nga, birthday, sa tuwing pa wala kong birthday, di pa kung hindi maghatag na kasirad pa man tuwing. Basta hindi na mag-abot sa tuwing, di ka muhatag! Hallelujah! Simba ko sa inyo, Pastor. No? Delikado! Hatag ka na nga daan para kaabot ka pa dito! Hallelujah! Yes! Every day is our birthday, no? King Solomon wanted to give God a much greater a gift. He built a great temple. Pirti pagit kabilidhon ang templo ngayong ipatindo. Grabe nga mga materialis. You know, is the temple? Di lang ning building. Your life is the temple of God. Gamita para sa kaayo sa Ginoo. Gamita ka na para sa iyahang helikotor. Amen! Amen! Ang templo nga ginapangita sa Diyos ang imong pagkamati na daanon. Amen! Amen! Kaya nga naman, gusto sa Diyos nga maghimo ta sa mga butang nga makapahamuot sa iya ha, sa isa ka, sa pagwa mo pa lang sa taguang kan sa imo iloy. Grabe nga pagtipig sa Ginoo sa imo. Hindi ka papasalamat sa iya? Birthday mo, ipitaan mo pa?
20 lang ako kay mao ra magini. Gusto nimo 20? Balikon ka sa ina sa 20 mo kidan nga balik ka na karon. Gusto nimo ibalik ang bata? Hello, pwede ba may imong putot nya tiguang na ka Koreano timong naong? Hello, ayaw limitahi ang Dios. Amen. No? Ayaw limitahi ang Dios. Si King Solomon, that is the example sa atong kinabuhi, nagpatintog siya dako kaayo nga simbahan, unya ilala sa ilang lugar, unya nag-ingon siya, patintog ka dili basta-basta mga materialis. O basahon nato na di ang mga punanta. Wow. No? Muna ganing mapatintog ta usahay o building ang ginapangita sa ginawa. Ah, praise and worship, pero man to, walang siya akong kurma. Ah, makanta, walang ko, walang siya, do. Umatsagan mo doon, ginasimba mo doon. No? Sino nga tao ito? Katunod yung ilong. Hallelujah. Ay, basik masiling ka mo nga ginatira ta may maritim siya sa ilong, no? But siningon, ilong ba na ilong sa kalibutan? Sa ginadayaw ito pa sila, di ba? Ginadayaw ito pa sunod-sunod sa kalibutan. Mas ginadayaw pa sila kaysa nagasunod sa Diyos. Sino trihiling mag-appreciate sa iyong pastor? God will bless you. Pero ihili gani ka manghikay, ang Diyos mo lukot, putik mo ha. Hallelujah. Glory to God. Yes. Ano man, ipili na sa Diyos. Isang mingon kag na ipiro, pero Lord, yan know, sa piro niya. Hallelujah. Glory to God. Yan sila sa Ginoo. Because our God is greater than all other gods. Kung napatintog na ako ang church, direct church na building, o kayaan mo lang ako ang building, okay lang. Pero ginapagita sa Dios ang building na imong kinabuhi. Amen. No? Patindog sa Ginoo nga pag-on. Amen? Amen. God has done wondrous things in our lives. Madama sa mga milagro, mga katingalaan, mga utang gihimo sa Ginoo sa pang testimony kanina. No? Diba? Mga milagro nga gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. At siya, hindi kita makapasalamat sa Dios. Pinanagigapig at nagigpusokon mo kung ikapasalamat sa Ginoo. Tiga-tiga na nagigpusokon. Yes! No, hindi ka pasalamat? No? Imbes ginawas ka sa Ginoo sa mga batingina, nangitig ka pag ito. Membro kaya po ka tuloy. No? Our life, no, and our heart bring a loving and precious offering. Ang atong kabuhi, ang atong tagipusoon, dapat mahigugmaon kag inibilidhon na i-offer natin sa kay Lord. No? Because the precious blood amo ang nagluwas sa atong sa ibabaw sa cross sa Calvario. King Solomon, no is gift! Para ano pala regalo mo? Walang hindi. Kung the best pa sa iyo, hindi. Si King Solomon, balaan niya sa iyo, tagipusoon niya the best ang iregalo niya sa Diyos. Wow. Hello? Balaan niya. Ako na nga ayaw kalingo na, ang tama na niya. Thanksgiving Roman. No. Ako galing nang dapat may pagkita sa Ginoo ang kaayo niya. Kay Thanksgiving na, within 1 year, nagintipigan ka sa Diyos. Amen? Within 1 year, nagintipigan ka ni Lord. Solomon set his offering before him, we can do also. Kung siya nagpreparar, gimpain niya na ang yagin offer kay Lord, amumantani kita. Amen! Amen! Amen. Amumantani kita kay gusto sa Dios, ginapangita niya nga ito ang pagkamatinod-ano. God knows everything. Amen! Amen! In Matthew chapter 6 verse 4, your Father who sees what is done in secret will reward you. Ang amay sa langit na pahibalo kad nakita niya kung ano ginahimo mo, ang Diyos mag-reward sa imo ha. Amen. Isang sa tago ayaw ito ipadayaw. Ang ganyan, ako ni Apple, ganyan pastor. Pagkita na niya sa ilang mag-ibutang na. No, pagkita mo ba? Isa di mo ba ipakita, bala na sa Diyos. Amen. You know, bala na sa Ginoo ang imo taging pusuhan. Agad nga ang imong limos. Limos man na. Ito imong kaluoy ba? Imong kaluoy. Naluoy mo sa mong pastor. No? Limos kaluoy. Sige, so, istala ko sa Manila. Lord, na. Halika na dito. Magpalat na tayo ng pagkain. Bigyan natin ito. Limos ito sa mga tao. Limos din na sa ilaha. Pero sa tuwa ang nagkataon, pinaka-the best sa tuwa. You know, kung nang sa ipataon sa Diyos,
ang imong pagtuman sa pulong sa Dios. Amen. Amen. No? Amo na kayo ang Ginoo, kay ang imo amay nga nagatan-aw sa imo sa tabo magabalo sa imo. Amen. No? Sometimes we feel unappreciated, no? When our efforts don't get recognized, akong pastor, sayang nga, wala akong appreciate ni pastor sa akong hago, naglugtugod, bugas, naglugtugod, wala ginakita, wala siya ingon, salamat, Brad, salamat, sis. Ito, hindi ginalipay si pastor, bak, to, gusto mo madayawan ka, kumayugali ka mo sa nakatabina na. Amen! Imo ha para sa Ginoo. Amen! Imo ha para sa Ginoo. Bisag di pa makita kung sa ihago nimo, wala pa man gi-appreciate sa imong pastor. At least gi-appreciate ka ni Lord na padayo na kay kanalangin ang taka. Amen! Ni Lord, amen! Hallelujah! Ang imo kahago, dili na mawala! Na-record na sa Dios, no? Ang Dios nag-remind sa ato ah. No? Ang Dios nakahibalo sa ato ang kahago. We serve not for man's praise, but for God. Magalagat na dili tayo daigon lang sa tao, kundi daigon ta sa Dios sa atong gihimo. Amen? Hindi sa mga daig sa imo ha. Jesus gave us an example by telling us to do our keeping in secret. Ang Dios mag-bless sa imo ha. Amen? No, dili na to. Kini mga gala, ako yan, tag. Uy, pagkita pa rin mo ba? No, random. O, oh, bansa tong balong ang babae. No, na ay nagtatag na yung panin. Itanaw yung panghatag ng gamay naman. No? Ayaw, tanawin yung hatag sa gamay o tako. Kaya ang Diyos na kayo balo siya kasing-kasi. Amen? Amen? Hallelujah! We need not to look to others. Kinahangal dito ang tanaw sa upan. No? To recognize kung din tanawin na to ang kaayos sa Diyos sa atong ginabuhi. Amen. We can take heart, God knows, no, sa atong kasing-kasi. Bisan pa sa tanang gihimo sa Dios sa iyang pagkamatinud-anon maupod ang tanang tunimuon sa uban. Amen? Hallelujah. Number four, be more smile. Sino hindi din mag-selfie-selfie? Mga pamatanon. Mangin famous, di ko ba sa akong picture? Mangin kilalagi ko ba? Di ba sa mga pamatanon ka man? Ipangita sa Dios ang famous smile mo man kung maghatag sa iya ha! Hallelujah! No, dili ka na! Yung ano ba? No? Dumuragulay ka ni Fibre nga. Sa'yo, hindi hatag sa iyo nito para kinisay mo. Yes! Sa'yo pagayuhon ka na! Kamugot-mugot kayo na lang! Hindi ka pa nalanginan sa Diyos! Hallelujah! Magkinalan mga famous kid ka! Mag-smart ka mga nagahatag! Wow! No, hindi ka mag-purisong! Ang malingin nga, smile without wrinkles, but silunggo, smile without kunot. Sa mga naikunot na, hallelujah! Pastor, pwede pa? Pagutuman naman ka sila. Okay? He must smile, the prospect of the righteous in joy! Amaudiay na siya ang prospect sa mga matarong walay kalipay! Kaya ang mga susunod sa Ginoo na nagkahatag walay kalipay, dili na prospect na anak ka sa Diyos. Kung silingon mo si prospect na dili ka anak sa Diyos someday. Hallelujah! Glory to God! In Proverbs chapter 10 verse 28, ang paglaom sa mga butang, sa mga matarong, kasadyahan! Na no, paglaom! Na naman kasalig ka, galaom ka nga panalangin ang ka ni Lord, masadya dapat ikaw ang naghatag! Amen! Amen. Huh? Apang ang pagulat sa malauton, wala! Lord, panalanginig ko, Lord, panalanginig ko, ako nang galis ang tao. Panalanginig ko, Ginoo, Lord, ibles akong talong, ibles akong uma. Pag-abot sa panahon sa pag-arbis, nakalundong kay Lord. No? Pero after ang panalangin, firmamente. Tama ba lang ang butang pagpasalaman sa Diyos? Tama ba, Dile? Tingnan yung magkatupad. Tama ba itong butang? Dili to tama ang butang. The smile is important! Kadali ka mo tigulang! Sino sagot kaya tigulang? Ikaw na yun. Ilan daw ng pastora? Kaya masagot kita kasi hindi magtigulang yung kita iya. Kung yun na itong kabataan, tigibot ka lang, gamay pa, natakotun. Kasi ikaw katigulang ka duman. No? Paano mang
Ngayon, importante ini sa tanan ng utang ang pag-smart. Kaya nga padula ini sa kunot sa imo na wong. Parang nga ba?